Oh yeah. Uy, bes! Bes. Ano na inuktok magadiha? Tok man ka, uy. Problema lang ko, bes. Ano problema mo Barog ko? Ano mo? Saan? Sige, klaro. Ay! Bes. Problema lagi. Papa lagi. Wala, bes. Kasi ni mo papapis. Dagan kay... Basta wala pa kayo katrabaho sa akong problema. Ibaw gani. Ala-ala ka? Lagi. Ting, so direte oh. Kanang best di ba? Ako abis ba ka na? Problema na ko ba ka na? Si Papa ba? Muna gitago nga sekreto? Ay! Ito yung gitago Ito ko. mo na ko. Ang tanong ko Papa ba nga? Kinsay inahan ako. Kay dugi ra jud ko nagdako ko nga. Nag-idan ako. Busy at sa... Yung human. Ito na dito. Ay, nagsato ako. Bisotso niya, wala ko kakuha ba, kakita sa akong inahan. Mana, gusto niyo ko makakita sa akong inahan ba? Tapos papa kay, mangutan ako, papa, puros balipad. Ano mo nga, nangungutan ako, nagpasalamat ka ni ka nga, nadako ka, pasalamat ka nga. Nga, panang, ayaw, bapal ko nung kapag nadako, butang papa, ay, ayaw kayo. Sakto sa nang mapa. Ikaw dai busit. Paminaw ni mo Bes, dai. paminaw, bisa. Ako pangutanan niya, layo ka iyang itubag. Minga man nga. Oh, nagdako kay gang gwapa, oh. Ako pangutanan, si mama ba? Nga ang istorya iyang ibali-bali. Ikaw dai, paminaw ni mo dai. Unsa man ni dai gitago yang papa dai? Ginagawa mo sa sinaki makuan. Ay, kadok sa kamera. Ay, mahadlok magkamtanaw. Ay, So, bes, ang mong papa, naguro ni Gitago. Dagan din na nagbabawi na. Dagan guro kag inahan, bes. Unsa man laga. Inahan? Inahan dai gitara man usa dai. Ay, for your information, usa ra kabilahan mo agita. Ay, Yaw, pag-giro ka. Ay, kag eskwela? wala sa ko, bes. Ay, grade 1 pa rin siya tama. Kinder. Zero. Kani. Bis, ano? Klaro dito si mama na, ay, si papa na, di problema dito eh. Klaro kayo? Hindi ka, ko. Dapat bes mangutana ka niya kanang hubugan sa siya. Dapat mahubog siya ba kay ana man ka basta makasulti makas tinuod basta hubog ka. Hubog gara balitig pulapo, balitig tanduay. Malipay na yung papa basta masulti na sa tinuod. Sakto dito, bis mo. Kani kay marap masaktan na dito si papa, murag duda dyan ako, ampon siguro ko. Diba? Oo, Mamugnaong, bes. Priha mong naong bis. Sige na, lako. Sige na oy kay mato na mi Ay, kay. kay So ko mi sa mong inahan. Ah, sige, ka mo di dapat bulako eh. Tulis pa ka eh. Hoy! Mga butakan, mga nangay! Ano ba mga basdusan ninyo, oy? Ang taon ng agi nga, wala nang hilabot ninyo, ay mapamastos! Samtal mo! Ano ka rin? Ano ka rin? Pagsumbong, tamang papa, oh, mga bastos kayo mo ha? Isa ba yung tagoy-tagoy, di na bastos? Di ba na basta Pagtagoy sumuha na? kan? Pagdahin mo na. Pagdaig na! Sa among lugar, bastos na na! Sumbong, tamang papa, Jud, bastos na na, di na maayo na iyo! Tarong daray, oy. Oh, tinawag mo saan? Sumbong, tamang papa, lagi pang sumbong, tamang papa. Wapam, taon-taon. Hadlok na na si Muman. Para, duhani ka buhok, do. Pantay ka! Ako, ti papa lagi! Punta na yung mga mahal. Klaro kayo, talawa na, nagtalikod na! Pareha ang papa, pareha. Sumbong kang papa, awa! Dako na patuglawas akong papa! Manda lang ang papa lagi, dako na patuglawas! Gabay sila kong lawas. Tawa, pareha. Away, dako tayo! Away, ito'y lagi mo! Sumbong! Ngayon batasan ni Bayhana. Wapa, manunta. Last time yung sa Bayhana. Ay, kaya hadlok kayo. Papa, madabad. Tawa na pa tayo, tagay. Pareha. Sige, tagaya kay bugnaw panahon niya, init kay kula po. Pabot sa kong anak, mabuto. Ito. Pa! Problema na. Bilang mo ka. Pagi bastos ko nila dito! Sige, bastos ka to! Mga tambay dito pa! Mga batikig, mga naong, mga butakan, dagway! Yun saan ka pagbatos? Yun saan ka pagbasto sila? Yun saan ka? Isa lang pa, di ko kay bawo ka na! Ikaguyan ka? Oo, kanaba! Ang anak! Batasan yun. Paano dito pag-iisog kayo? Di ko na sila madlock ni Papa! Gamay ko nung kaglawas ba? Isa? Gamay ko Gusto nung nila? kaglawas! Asan sila? Asan sila? Dito ba tara? Konton! Dam niya sa kulawas? Ay, so pagpagit ka! Kung ang naman, kung ano pinanggang anak na kabutan, kung anak ay basta binastusan. Inamayo. Hadlok ka Bayhana, partner. Wapa mo tapates. Tawan. Sus! Oo na niya, partner. Ha? Kamu ba? Sawa mo? Inyong gibisin yung anak. Awa mo kibakisa ko? Pagtarong mo, tarong sa kinibuhin ninyo ha? Tama, tarong ha? Sama mo, sukol mo. Ah, ni mayo ninyo ha? Parang sa kinabuhin ninyo. Ha?
Ya, Karati! Ya! Ako taro! Ayaw mo pag-anak-anak! Taro! So, hi mga ka-idol, natin ko ihangyon ninyo nga. Please kung subscribe o follow sa Akabots next videos. O sa mga nisuportan ako, daghan kayo salamat og sa musuporta pa nako. Salamat kayo mga ka-idol. Og mao ra to mga ka-idol, daghang salamat. Yay!